Isa. Kabalaman mo guys Isa. ng Okay, hawak. 3, 2, 1, go. Good morning sa inyo guys. Good morning guys na. Kabalaman po mo guys na nga wala may vlog guys na. Tungod man po ni Kakoy di sir guys. Siya man po yung pakanaan ni guys. Gamayan ramen na mo guys ha. Kasi doy. Usap ko guys na ako guys nag-vlog ko. Nagkuha ko Kuya GY ko guys. Atong aag na ko guys. Naman ako guys gihapak ko niya. Nga nagdula mi internet ni Stephen tagaan 20 sa mama. Gipalong niya siya vlog ta. Kung dili mo vlog. Me, mo ano siya. Pugson jud niya guys. Pugson jud me. Kaman. Mo ano siya pinakalit. Tara vlog tan niya man. Dili ko dili me. Tara. Mga anta ninyo. Uban lumig 7-11 guys. Pagaman. Pag unito na rin may pagkaon niya. Man, paulit mi. Pag-abot diri sa balay. Ulit na mo dito. Salamat. Umorta ko ng istorya guys. Napapukaingon guys kanang tama mo to gingon ni Buluday guys. Sa katong 7-11 atik naman to guys. Atik ra dito guys. Kaya basta magkuan me, sumatim me. Absinom niya kay mag-vlog lagi daw, mag-vlog. Si vlog. Iskan piso wa jud migata kana na guys. Katong i-post niya nga katong picture guys, katong mga pagkaon guys. Atik ra man to guys. Atik ra to guys. Grabe kay guys na. Kaman guys, si Stephen guys. Katong nag-vlog be. Kuhan siya sa duyan guys. Pabuton siya glintaka. Dito ko na suko guys. Nagikuhan siya glintaka. Tinood ba to guys na kuhan si Stephen. Bungol ko to guys. Bungol si Stephen ato guys. Kaman guys, di na ko mag-vlog. Salamat na sa inyo. Iskan magkuan guys kanang matarag lang ka diet lang guys. Baka nang mamali lang ko ka. Kay nang di ko gusto, Bantog na sa kukoy ko na guys lang. Karon guys, dito ko ngayon guys nga undang luguro ko guys. Kaming duhang Stephen guys, muundang nang mig-vlog. Kaya katong gipangpan niya pagkaon na. Baka si mga igsuon niya. Gani. Umigi pagkaon siya. Pangulit na mo dito. Salamat ani. Katong mga kuan guys, katong hotdog nga balot sa katong kuan guys, kato. Hatik raman to guys. Kaon niya tanan. Grabe kay pangamunggi kayo. Hangul pa yun kayo. Wajud mi gatagag kuan. Balag 5, 2, 3. Wajud mi gatagag guys. Disintabos? Saan mo nang disintabos? Paibugon na kami guys no nga. Mali daw, mali. Wa pa di ko ng mga sweldo, wa pa di sweldo pero kung pakita na ko siyang post, dagani rin kong mga kwarta, pakako na kayo. Pagkahuman. Hangul, ay di pa yun masugo. Sugon mo, ya. Kuha sa dito ya be. Kuha sa tao siya. Kamura dito ka. Mga siya, kuhan. Bugson yun mo, hapakon mo mong ulo. Wala. Lagi pagka tao. Pumalik pulos nga pagkagawad, pumalik ayo. 3 minutes na, 3 minutes na. Ano daw? 3 minutes na kuya. 3 minutes na? Oh. Oh, sige. Snacks na mo kay murag ikapoy na mo si kuan buhat og mga istorya na binutbot ba. Sabay doing na ninyo na kuan katong ginabana ta mo ba, sumbag na mo, ginabadyakan ta mo ba. Nay ninyo. Oh, ano, nag-ara istorya ninyo eh. Oo. Sige, makaingon mo ba na ito magipakaon ba? Oh. Sige na. Ano? It's a prank! Anga, oy. Oy. Hawlin ko. Tubig rin nyo ha. Sige na, kay palang naman ng video. Tubig rin nyo, palang naman ng video. Tubig rin mo. Balik na lang ko, Sanda. Balik na lang, tubig rin mo. Tubig na doon, pen. Ayun na, ano? Yeah.